butang mong nagwanyer, kay ang saad nimo 1 month lang. Sa akong pagpaningil, kay sumi mo daw taygir, payritaon kus imong gihulam. Hulam nisali ko kay kita friend, karon wala tay tingganay. Ang ako alang hangyo, balag walay tubo, payrikos imong gihulam. Ngitawag ko's messenger, apan wakan ni answer. Maong yatukos inyong balay, ug wala ka ba na worry sa gihulam nimo nga money, payritaon